May pagawas na og temporary restraining order ang Korte Suprema nga nagmando sa Commission on Elections nga tubagon ang petisyon ni Vice Gubernatorial Candidate sa Davao de Oro nga si Franco Tito nganong wala nalagi konsidera ang iyang kandidatura bisan pa man og kompleto ang papilis niini nga iyang gipulihan ang kandidato pagkabi si gobernador nga si Alex Petalcurin. Si Franco Tito ang kanhi barangay captain sa Mount Tiwata midagan pagka Vice Governor isip hulip ni Alex Petalcurin sa Partido Reforma ug isip running mate ni gubernatorial candidate Dorothy Gonzaga. Mobangga si Franco Tito ug Gonzaga batok ni Arturo Uy ug iyang anak si Tyron Uy pagka-gobernador ug vice-gobernador. Una niini, mi-withdraw si Petalcurin sa iyang kandidatura ug mi-substitute si Franco Tito. Apan gibabagan kini sa grupo sa mga Uy kay tungod kuno sa mga pinansyal nga konsiderasyon wala gidayon ni Petalcurin ang iyang pag-atras. Apan dunay mga dokumento nga gipakita ang grupo ni Franco Tito nga may atras si Petalcurin og daghan silang dokumento maong nakumbinsi ang Korte Suprema nga kinahanglan mo issue sila og TRO. Nakita usab sa Korte Suprema nga dunay basihan nga maapil sa listahan sa kandidato si Franco Tito tungod kay kumpleto ang iyang dokumentong ebidensya nga may atras si Petalcurin og mihulip siya. Hinungdan nga gitagaan sa Korte Suprema ang COMELEC og napulo ka adlaw aron tubagon ang isyu nganong dili ilakip si Franco Tito. Matud ni Tito, nagpasalamat siya nga nakita sa Korte Suprema nga walay problema ang iyang kandidatura. Grant na sa Supreme Court ang TRO na temporary restraining order nakaadli sa COMELEC nga gitagaan sila 10 days nga tubagon ngano nga dili ko nila i-appeal. Wala pa na-print ang balota para sa Davao de Oro? Sa akong nabaluan, wala pa final. Akong gipangutana si Franco Tito. Unsa ka tinuod nga dunay binayranay nga nahitabo? Bayran. Sa una ra siguro. Kaila sila sa ako. Kung dili na lang ako natubago, nag-ibayran, dili, kaila sila sa ako. Katawaan na sila sa mga tao na nakaila sa ako. Ako kaila ko sa akong sarili. Kaila po ang mga tao sa ako. Ang wala kaila, pala na sila mag-isip. Pero limpyo akong konsensya. Nga walay kwarta ang kalibutan na pwede ibayad siya ko. Kaya wala pa ko malimot sa istorya sa kong mahal. Nga balag magtilap mi kasi dili mi manglabot sa butang sa magsig tao o dili mi mangyatak sa katulad sa laing tao. Matod ni Tito, wala siya plano nga mudagan. Apan iyang nakita ang sitwasyon sa katawhan. Dili nakita na ako sa una ba nakita na ako nga kini man kong kalisod nga tagamtaman sa tawhan karon. Dili dapat basulon ang Dios niya. Kaya ang leader din sa kalibutan sobra-sobra na ang grasya gihatag sa Dios ang katawhan. Pero tungod sa kakog sa uban yung ani ta kalisod. Naunta tay mga lideres gibutang may mangitag pamaagi para ta mo pero sa gibuhat naniguro lang sa ilang kagalingon. Ang sakit ang parastaw gikuha pag yun. Mao nang Franco Tito nga mibarog. Ang kani Compostela Valley nga nahimo ng Davao de Oro nailhan nga mga baluarte sa pamilya Uy ug Zamora. Gani sa kasaysayan sa maong probinsya walay moharong kanila. Apan karong umaabot nga eleksyon magsangka si kanhi Justice Dorothy Gonzaga bato kang Arturo Uy pagka-gobernador. O kini ang pinakauna sa kasaysayan sa naisgutang probinsya nga dunay lig-on nga makig-atbang sa pamilya Uy. Edith Kaduayan, News 10 Philippines, stay safe!